Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Si Kristo hapit na mabalik. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Si Kristo hapit na mabalik. Tungog sa balatian, kasamok, kaguliyang o kalistanan, ang tao mo imo, aduna babay kasulparan kinitanan. Higala iksuon, ayaw kaluya, ayaw kaguul, adunay maayong palitaalan kanimo karon. Miingon si Ginoong Hesus, sumala sa iyong mga puno. Paminawa, Juan 14:1 hangtod sa tras. Kinahanglan dili magkaguul ang inyong kasingkaso. Sumalig kamo sa Dios, ug sumalig usab kamo kanan. Sa balay sa mga mahal na idaghang puy anak. Kun dili pa, waingon ba unta ko kaninyo, nga muadto ako aros pag-andam og lunaala kanin. Ug sa miadto na ako, ug makaanda na gunaalan kanin, muanhi ako pag-usab ug pagaduhaton ko kamo nga niuban kanako. Aron na diin gani ako, atua usab kamo. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Si Kristo hapit na mabalik. Manong sa pagpangandam kanato sa nagaduol nga pagpalik ng Ginoong Hesus. Jesus is coming soon. Ug alang sa inyong tulumanon, ania ang inyong ubos nga alagad. Kumusta ba yung adlaw ka niyong tanan? Mayang gabi sa itong mga ikala at soon na nasubaybay sa gawa sa naso. Kumusta na kamong orasa na naminaw karon? Welcome o mayong kapaglalitaw ni ito ang video o ni ito ang live stream. Igala ni orasa sa kababago dito sa Pilipinas. Nanukat ay gala dito sa linamon lang ng Lord. O ganyang ikot, inyong mga makasama, inyong mga uban sa isang talakayan o isang pag-aaral upang ating tuklasin ang ibang mga katotohanan na hindi pinaalam o wala ipahibalo sa mga leader sa nagkadayang simbahan. Yung report sa Dwayne Mitchell. Higala ini matakna ang atong isutan ang may pinagbitan sa adlang ipapahulay o adlang Sabado nga sa uban na pinulungan gitawag kini o Saturday. Gala kayo ta ng kinigandawa mo kayo ang gibalaan sa Diyos, gibanalanginan sa Diyos. Kung di mo basahon ang balaan kasulatan dari sa Genesis Kapitulo 2, Versikulo 2, o hangtod sa 3, at na ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa at binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinanghiling sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang likha at ginawa. Kunalita sa King James Version mga kapatid, ating masahin. And on the seventh day God ended His work, which He had made, and He rested on the seventh day from all His work, which He had made. Verse 3, and God blessed the seventh day, and sanctified it, because that in it He had rested from all His work, which God created and made. So, gisgutan diri ang seventh day gala. Okay ni, klaro kayo siya. Kaya, kung sa Bisaya nga Biblia, gipanalanginan sa Diyos ang adlaw ng ikapito, o kini niya gibalaan, o iya kini niya gipahulayan mga kaigalaan o mga kaigsyon. So, klaro kayo sa maong sita sa Biblia nga ang Diyos nagpahulay, nagpanalangin, nagbalaan sa adlaw. O kining adlaw ikapito mga kaigalaan nga tulo ka butang gihimo sa Dios nagpahulay, nagbalaan, nagpanalangin,
Mao kini ang kapitong adlaw nga gisultan sa Exodo 20, versikulo 8. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan ni. Sa labi, sa unang kadlaw, magbuhat ka o buhapon mo ang tanan nga imong buhapon. So gikan sa unang adlaw, padulong sa ikaunang kadlaw, wala ang Diyos ga isgot nga na ay pahulay diha. Wala. Unang kadlaw, magbuhat ka. Kung imong yatra sa otso, doon ay ikapahulay ng isuntan iso, na ang hinunduman o ang imalaanon. Wala kini masulod sa unang kadlaw. Unang adlaw, padulong sa ikaunong. Kung sa mga adlaw ang ikapahulay, versikulo 10. Apan ang adlaw ay kapitong usap ka adlaw ang ikapahulay, alag ang iuba ng iyong Diyos. So kini kapitong higala, maukini ang isuntan ng ikapahulay, ikapitong adlaw. Ang pangunta na mga kaisunan, mao nga, kini ba mabali ang ikapitong adlaw sa Sibad? Kung atong masawa mga kaisunan, New Living Translation, Exodo 29, 6 days a week. Doon ay week isputan, simana, higala, unang kaadlaw sa simana. Okay, yung itawag na ito, daily duties and regular work. Sa unong kasimana, unang adlaw padulong si kaunong. Simana, kana regular na trabaho, daily duties, mga higala. Pag-abot sa Exodo 20, but the seventh day is a day of rest dedicated to the Lord your God. Ang seventh day higala, mao kini ang adlaw na kita gidedikar kini para sa Dios. Ato pa kun ang unang kaadlaw simana, daily duties, regular work, simana ha, unang kaadlaw na ito'y trabaho, simana na iso disutan. Humang sa unang kaadlaw, isunod at ikapito, simana rin yapo ni, kay kun ang unang kaadlaw, isutan 3 weeks, simana, therefore, ang ikapitong adlaw, simana rin yapo ni, sa unang week rin yapo ni sa ato pa. Ang kapitong adlaw simana, unsa mga adlaw ang kapitong adlaw simana, 70 of the week. Gala dili na Domingo, dili na Bernes. Kung nagtuon ka, kung nagbasa ka, ang kapitong adlaw simana, Sabado ka na mga kaigala. Sabado ka na siya. Now, ang pangutan na mga higala, tungkol lagi sa lain-lain ng mga pinulungan o lingwahe mga kaigalaan, uban, mayroon sila nga pagano o uban pang mga paratang sa atong pagtuo o pagsunod sa atong nga buhi ng Diyos mga kaigalaan. Ngano nga mamaratang sila tungod kay nahibalo sila nga ang kapitong adlaw simana, Sabado man sa ubang pinulungan, sa Tuwerte man sa ubang pinulungan, kay kung ato ka sa mga simana sa ubang nasod mga kahigalaan, lailain sila o ngalan, lailain sila o ngalan sa gitawag nato o simana. Lailain sila o ngalan mga kahigalaan sa paghatag nila adlaw sa simana. Nakatid ko kita mga iso. Kung tinood ba? Nga lalain o adlaw ang ngalan sa adlaw. Pero ang cycle legal, ang tuyok simana, maliyapot. Pero lahilain lang o ngalan, no? Lahilain lang o ngalan ang paghatag sa ilahang adlaw sa simana. Bisan ka mo higala, pwede ka mo magkasusi, kabalino pag-study,
araw na dili pa malipat nga ang Sabado, ang Saturday, ang Sabat, ang Sabaton, nag-refer kini sa Seventh Day nga Sabado o Saturday. Ha? Dili pwede nga ang Sabaton nimo Domingo nga unang adlaw semana man na nabilong na siya sa ting trabaho. Ha? Nabilong na siya sa ting trabaho mga kaibigan. Ah. O nang kamo iksoon, pwede mo makasusi sa Google unsa ang pangalan sa lahan semana sa China, sa Korea, sa nasod sa Espanya, nasod sa uban pang mga nasod, no? Seventh day of the week lang yapon ang gisgutan higala, although lain-lain lang ang sa gingon ko na lain-lain lang ang pagnalang sila ang o simana. Parehalin sa ginili ang Chinese. Ang ilahang Domingo dito, Chingiri. Ang ilang Domingo dito, Chingiri. Ang ilahang Martes, Chingir. Ang ilahang Merkules kay Chingisan. Ang ilahang Huwebes kay Chingisi. Ang ilang Biyernes kay Chingi Wo. Ang ilahang Saturday o Sabado, Chingi Liu. Lain-lain o ngalan ang itawag na itong adlaw sa ilahang Sibana. Apan, ang seventh day of the week, higala dili na siya mausap ang iyang cycle. Roman sa Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Balik ako sa Domingo, lain-lain man ang ngalan sa adlaw Sibana sa Bangnaso, wala kay pasabot ng ikatong adlaw semana na usab na. Kung mao ka na ang atong pasabot mga kailaan nga bantayan ka na nato tungod kay doon yung mga grupo ka ng panahon na nga nag hatag o mga pagtuon nila kinaugaling mo. Aniya, aron nga mawala ka sa panampalataya o sa pagtuo, dalon ka sa lahang mga study nga supak sa Biblia. Supak sa hanay sa Dios diha sa creation nga kana literal ng semana. 24 oras. Gala doon na salamat sa pagkamina na ito nga ang matagusa. Magpadayo sa pagtuki, pagtuon, supuro sa Dios. Kaya punong sa Dios igala, makilian, iwag sa itong aliyana, salamu sa Diyos, sinili sa Diyos, sinili sa Diyos. Maghatag ang kalipay, kirin niya sa Diyos, sinili sa Diyos. Sikan Timothy chapter 3 verse 15 hanggang 17. Maghatag ang kaiba lokal, ang pulong sa Diyos. Ang upos sa likod, igala, barwari ni sa Diyos. Ang Diyos mo na panalangin, mayong adlaw ang gabi, glory to God.